Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Patuman ang iyong pagbuot, init sa iyo tama yun sa langit. Isayas Kapitulo 65, versikulo 8 hangtod sa 10. Mao kini ang gingon ni Jehova. Ingon nga ang bagong bino, hingkabalagan diha sa bulig sa ubas, ug ang usa miingon, ayaw kini paglaglaga, kay kini adunay usa ka panalangin. Busa mausab ang akong pagabuhaton tungod sa akong mga alagad nga dili ko paglaglagon sila nga tanan. Ug ako magadala og usa kaliwat gikan kang Jacob ug gikan kang Huda. Usa ka manununod sa akong mga bukid ug ang akong mga pinili magapanunod niini. Ug ang akong mga alagad magapuyo didto. Ug ang saron mahimong usa ka turil sa mga panon sa mga karnero. Ug ang walog sa akor usa ka dapit nga pahulayan sa mga panon alang sa kong katawhan nga nangita kanako. Ako si Naldo, maghatag og gamay nga mensahe sa atong nabasa o nadungog. Ang katawhan sa Ginoong Lolo Juba naa sa bukid og nagpuyo. Ako si Naldo naghangyo kaninyo nga kitang mga kabos managiusa ta diha sa reliyong Iglesia Santa Cruz kay ang maong reliyon nagagikan kang Ginoong Lolo Juba. Ang maong reliyon na diha ang pagtahod, samahan ug inahan. Aron matuman ang naisulat sa Biblia nga nagaingon, tumahod ka sa imong amahan ug inahan aron magakataas ang imong mga adlaw sa tubangan ni Ginoong Lolo Juba. Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores, Ginoong Papa Jesus, Mama Maria, Mama Crescencia. Sila ang atong ginikanan nga espirituhanon. Ug akong ginasangyaw ang bagong gobyerno nga suporta kung matuman na kini wala nay dato o wala nay kabos. Managsama na ang tanang katawhan. Isayas Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod sa 5. Ang gingharian ni David, ang gidakon sa gingharian, unsaon sa pagtukod sa gingharian. Og may mugulang nga usa ka saha gikan sa punuan ni Isay, og mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Og ang espiritu ni Jehova mopuyo sa ibabaw kaniya, ang espiritu sa kaalam ug sa pagsabot, ang espiritu sa pagtambag ug kagahom,
ang espiritu sa kahibalo ug sa kahadlokang Juba. Ug ang iyang kalipay anaa sa kahadlokang Juba. Ug siya dili maghukom sumala sa pananaw sa iyang mga mata. Nimo saway siya sumala sa mabati sa iyang mga igdulungog. Kundili uban ang hustisya maghukom siya sa mga kabus o pagkanaugon niya sa hukom uban ang katulid kato mga mapainomsanon sa yuta. O paghahampakon niya ang yuta sa bara sa iyang baba o pinaagi sa gininhawa sa iyang mga ngabil. Pagapatyon niya ang taong dautan. Ug ang pagmatarong mao ang bakos sa iyang hawak ug ang pagka matinumanon mao ang bakos sa iyang lawas. Ako si Naldo maghatag og gamay nga mensahe sa atong nabasa o nadungog. Ang gingharian ni David mao ni ang nasod nga Pilipinas. Ang katumanan sa naisulat sa Biblia. Kitang mga Pilipino mao ang maningkamot sa pagtukod sa gingharian. Kitang mga kabus mao ang maningkamot sa pagtukod sa gingharian uban sa reliyong Iglesia Santa Cruz ug bag-ong gobyerno nga suporta. Kitang mga kabus maglipay ta kay kita ang magdumala sa gobyerno sa atong nasod nga Pilipinas ug sa tanang kanasuran kay gamhanan man si Ginoong Lolo Juba nga nagsugo kanako sa pagsangyaw sa bag-ong gobyerno nga suporta kana lang. Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 hangtod 34. Pagahukman ang kanasuran ug inigabot sa anak sa tawo diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manlunda. Uban kaniya siya mulingkod sa iyang mahimayaong trono. Ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagainon ang usa gikan sa usa. Maingon sa magbalantay sa mga hayop nga nagalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ug ang mga karniro iyang pinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Ug ang hari magaingon kanila daha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinalayig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo. Sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ako sila lang magpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores, kay musurindir ang inahan sa tanang dautan, aron mahimong lula sa kahayag. Ginong Papa Jesus, Mama Maria, Mama Crescencia, ug Diyos Espiritu Santo, sa mga balang hinigiban ug sa mga manulunda, uban sa Moreleyong Iglesia Santa Cruz. Minsahe na mo sa mga katawan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Ako sila lang mohatag ko og mensahe sa akong gibasa sa Biblia nga pagahukman ang kanasuran. Og inigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod sa iyang mahimayaong trono. Ug matukod na ang templo diri sa Sitio Cabca, Barangay Sabod, Lorito, Agusan del Sur, moabot na si Ginoong Papa Jesus uban sa tanang mga manlunda. Aron mulingkod na sa mahimayaong trono. Ug mubalik na og inom og bino si Ginoong Papa Jesus uban sa mga katawhan. Sa mga nakapaminaw ug nakakita na sa among mga mensahe, wala pa mo nakahuna-una ug unsa na ang nahitabo sa mga kanasuran ug ang nasod sa Pilipinas wala pa mo mituo sa among mga mensahe. Dugay nami nagmensahe sa inyo ha. Sige rami og hangyo na magpasakop namo
sa among reliyong Iglesia Santa Cruz, pero wala mo naminaw. Unsa ang inyong gusto mahitabo? Na sila Ginoong Lolo Chuba, Lula Dolores, kay mosurrender ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin higiban ug sa mga manulunda, ang muhukom diri sa yuta. Mauna ang gusto ninyo nga mahitabo, kaya ang among mga mensahe wala ninyo gihatagan og bili. Ang among mga mensahe, kami nga naa na diri sa bukid, dili nami manghinayang sa ubos. Bisan pa og sakop pa sa among pamilya ang mga matay sa ubos o sa syudad. Kay kami dugay ra naghangyo nga moadto na sa bukid. Maayo na lang unta og nanay nagpasakop sa among reliyon nga Iglesia Santa Cruz aron malipay ang agalon na Dios. Ang inyong gilipay ang agalon na bahandi. Sige mi og mensahe na dili magampo sa simbahan. Pero sige ra gihapon mo og adto sa simbahan aron magampo. Ilabi na og naay kalamidad na moabot. Ang mga katawhan dili na masulod sa simbahan tungod sa kadaghan sa musimba sa agalon na bahandi na mauna ang yawa. Inyo ragyong gipalagot ang agalon na Dios sa inyong gibuhat. Ang giingon ni Ginong Papa Isus, sa sulod sa balay magampo aron malipay ang agalon na Dios. Ug ang mga karniro uban sa among reliyong Iglesia Santa Cruz ang magdumala na diri sa kalibutan. O mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Ang among reliyong Iglesia Santa Cruz nagpresentar og bagong gobyerno nga suporta. Walaon ang kwarta sa tanang kanasuran. Pantay-pantay na ang tanan. Wala na dato, wala na pobre sa tanang kanasuran. Kung gusto mo na dili kaayo dugay na mahitabo, na mawala na ang kwarta, inyong i-share ang among mga mensahe. Tabangi mi ninyo aron dili na kaayo dugay ang atong mga pag-antos sa tanang kanasuran. Kini ako ipasalamatan nila Ginoong Lolo Chuba, Lula Dolores kay mosurrender ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin igiban ug sa mga manulunda, uban sa reliyong Iglesia Santa Cruz. Salamat. Isayas Kapitulo 16, versikulo 5. Og usa ka trono pagatukoron diya sa mahigugmaong kalulot, og adunay usa nga mulingkod niini sa kamatuoran sa balong-balong ni David nga magahukom og magapangita sa hustisya og moabtik nga mubuhat sa pagkamatarong. Isayas Kapitulo 18, versikulo 3 hangtod sa 5. Kamong tanan nga mga pumuluyo sa kalibutan o kamong mga pumuluyo sa yuta sa diha nga ang usa ka bandila patindogon na sa kabukiran. Tanawa ninyo og sa diha nga toypon na ang trumpeta pamatia ninyo, kay mao kini ang giingon kanako ni Jehova. Maghilom ako og magatan-aw ako gikan sa akong dapit nga puloy anan sama sa
kainit sa masanag nga kahayag sa adlaw sama sa usa ka panganod sa yamog sa kainit sa ting-ani. Ako si Jose Sinangote. Anggan ako si Yoyo. Ako magpasalamat ni Ginoong Lolo Joba, Ginoong Papa Isos, ug sa Dios Espiritu Santo, ug sa atong inahan nga langitnon nga mao si Mama Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao purang nagpadayag ani sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa mga balaang hinagiban nga mao purang nakig-away sa mga dawtan ug sa mga manulunda, ug sa among reliyon Iglesia Santa Cruz. Ang nag-una ni akong amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo, ug siya po nang nagdala sa ngalan nga Elias, nga mabasa po sa Malakias nga sa dili pa ang pagbalik ni Ginoong Papa Isos, mag-on na po si Propeta Elias. Ug mao ni karon nga nagasangyaw na sa katawan. Ug matag po kog mensahe sa akong gibasa nga sa gitawag nga trono na ang maghari po di sa yuta mao akong amahan nga mao po ang gipadala ni Ginoong Lolo Joba, mao ni mo nagsangyaw po karon sa panahon karon. Ug sa itawag nga bandila nga pagatukuron diri sa kabukiran, mao man dyan ang panahon nga matukod na ang trono nga butngan pod og bandila pod. Ug ang Pilipinas mao pod ang maghari sa tibok nasod o sa tibok kalibutan. Ug sa kuan dyan ni Ginoong Lolo Joba nga si Ginoong Lolo Joba nagatanaw dyan sa yuta. Ang hangyo po ko sa mga katawan nga maminaw na dyan sa mong mensahe kay kini ang ginamensahe nagikan mo dyan kang Ginoong Lolo Joba, Ginoong Papa Isos o sa Dios Espiritu Santo. Aron po nga among na sulti sa katawan kay ang katawan dili maminaw sa among ginasangyaw, may dingon nga mukastigo na dyan si Ginoong Lolo Joba kay makita na po sa mga kanasuran nga di pang kastigo na dyan. Unang dangop dyan mo sa mga pong reliyon aron pud kamo maluwas. Kini akong di pangayo ni Ginoong Lolo Joba, Ginoong Papa Isos ug sa Dios Espiritu Santo, ug sa atong inahan nga langitnon nga sa Maria ug sa mga balaang giban nga mao pong nag-away sa mga dawtan ug sa mga manulunda. Salamat sa tanan. Ako si Kling Kling, nagapasalamat mi kang Ginoong Lolo Joba, uban kang Lola Dolores kay musurinder man siya aron mahimo siyang reyna sa kahayag. Kang Ginoong Papa Isos, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga balaang hinagiban ug sa mga manulunda. Mateo Kapitulo 7, versikulo 21 hantos sa 23. Wala ko gayud kamo ikaila. Dili ang tanang magaingon kanako o Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo ikaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Mabasa sa Biblia nga si Ginoong Papa Isos nagingon, dili ang tanan magaingon kanako og Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan
nga anaa sa langit. Ang tanang relihiyon nga nailalom sa gobyerno nga kwarta wala magtuman kang Ginoong Papaisos nga magampo sa sulod sa balay. Naghimo hinuon og daghang mga simbahan sa tibuok kalibutan, mga sinaguga ni Satanas. Ang inyong gisimba nga Ginoo mao si Satanas. Dili mo makasulod sa gingharian. Sa mga nakasabot sa mga mensahe, pahawa na mo sa tanang relihiyon nga nailalom sa gobyerno nga kwarta nga nagbaton og daghang mga simbahan tungod kay tinuod nga walay pulos. Og mabasa sa Biblia nga nagingon si Ginoong Papaisos, daghanon niya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo og daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Gigamit ang pangalan ni Ginoong Papaisos sa mga binuang nga mga daotang buhat. Sa tanang pangulo sa relihiyon nga nailalom sa gobyerno nga kwarta nga nagbaton og daghang mga simbahan nga naghimog mga propesiya nga walay pulos. Og sa pag-ingon sa pangalan ni Hesus, pahawa daotang espiritu. Pero balik lang gihapon. Dili naman na mao sa karon nga panahon. Huwag tangon na sa hingpit si Satanas. O naghimo og milagro, pareha nang musulod daw ang Espiritu Santo sa tao. Unya mga tumba og mokirig-kirig. Hoy, katuanan man kayo ng istoryaha. Dili man na mao. Nakahibalo ka ba nga ang misulod mao ang daotang espiritu, dili ang Espiritu Santo? Si Ginoong Papaisos sa pagkunsa sa Espiritu Santo sa iyaha, nagkirig-kirig ba siya? Di ba wala? Og daghan pang mga milagro nga gigamit ang pangalan ni Ginoong Papaisos. Gihimo ninyong negosyo ang pangalan ni Ginoong Papaisos, mga walay pulos. Kay si Ginoong Papaisos nagingon, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo ikaila. Pahawa kanako kamo mga mamumuhat og duotan. Moabot ra ang hampak sa inyo ha. Kay kung dili makaya sa tao ang pagwagtang sa kwarta, ang tanan mahimo ni Ginoong Lolo Juba nga mao ang latigo, nga tornado, nga makita sa dayag. Nga bisan pa ang Amerika dili makasagang, nahadlok hinuon sa tornado. Naapay baha, linog, kalayo, gira, ang balaang hinagiban nga mopatay sa tao. Ang mga manulunda nga mopatay pod sa tao. Ang Dios Espiritu Santo nga musilot sa tao. Daghan kaayo ang mapatay sa tao nga musukol sa galon nga Dios nga mao si Ginoong Lolo Juba. Kinahanglan ang tanang nasod musurinder og mapasakop sa bag-ong relihiyong Iglesia Santa Cruz og sa bang gobyerno nga suporta. Magpakabuhi ta nga walay kwarta. Kitang mga kapos, mga Pilipino, dili ta mahadlok sa galon nga bahandi, kay mga matay man na sila. Kay gamhanan si Ginoong Lolo Juba nga mao ang galon nga Dios. Sa mga nanay pagtuo, pagpasakop namo aron kamo maluwas. Salamat sa inyong tanan.